Usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Hello Cebu, maayong buntag. Nagsunta ang kahayag nga nagsulid sa matuod, nadagan sa panghita po. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Ang katutulungan sa mga katawhan. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Hello Cebu, may buntag Pinoy, adlaw karon nga Miyerkules, adlaw sa tong inahan sa kanunayng panabang pitsa 27 sa buwan sa Agosto, tuig 2025. Ako inyong alagad sa kanginan Malu, Inocando, Tabar, banimihantod sa alas 9 karong buntaga sa atong programang Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Dili ta maglangan ato dayong ipadangat atong latest weather update. Gikan sa Pag-asa Mactan, Sir Jomar Eclarino, maayong buntag. Yes, mama, yung buntag sa tanan ug sa atong tanan tigpaminaw kini atong latest weather update karong adlaw. Ang low pressure area natong gimonitor na sa vicinity sa Patnanongan, Quezon o base sa atong latest na analysis, less likely kining ma-develop na bagyo or tropical cyclone and posible kining mahilis or mag-dissipate in the next 24 hours. Lain na low pressure area ato nasigbatan sa may 200 kilometers kasadpan ng Dagupan City, Pangasinan o diha sa dagat sa may kasadpan ng Northern Luzon. Habagat pa dahil naka-apekto sa Visayas, Mindanao ug Southern Luzon ug ang atong weather condition diri sa Central Visayas, lakip na ang probinsya sa Cebu tungod kini sa habagat, makasinati kita na panagsama panganuron ngito na sa medyo madag-umo na kalangitan ug na mga pag-uwan ug kini mga thunderstorm. Magdala kini usahay kusog ng mga pag-uwan na posible gihapon ng mga flash floods or landslides ilabi na sa mga prone areas. Padayon ta mag-monitor sa mag-i-issue ng mga thunderstorm or rainfall advisories, lakip na ang color-coded na heavy rainfall warnings ug sa latest update kining low pressure area. Hining ito na sa kasarangan na hangin masinati sa Visayas ug ang kadagatan malinawon nga ito na sa kasarangan ang pagbalod. Temperatura sa Cebu 35 to 31 degrees Celsius, haring adlaw mosalap alas 5:56 sa hapon. Ang dagat mo tao balauna G sa hapon muhunas alas 7:18 sa gabi. Philippine Standard Time alas 8 sa isa buntag gikan diri sa Mactan, Pag-asa Visayas, DOST Jomar Eclari. Dagang salamat Sir Jomar Eclarino ug maayong buntag yung tanan dinas Pag-asa Mactan. Karon arita sa ato ang front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal. Atong sugdan sa Sunstar Daily. Sa Sunstar Daily, Cebu City halts DPWH projects. Sa The Freeman, Stria asks EMB lift suspension citing legal and environmental compliance. Sa Banat News, sa The Freeman, kawatan natagak na bulasot atop sa eskwelahan, patay. Sa Philippine Daily Inquirer, Torre loses top PNP post after defying Napolcom. Sa Philippine Star, PNP Chief Torre sacked. Sa Manila Bulletin, Nartates is new PNP Chief. Ug sa Tempo, Nartates in, Torre out. Magatong front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal. Sa among pagbalik, amoy padangat kaninyo atong mga balita. Please stand by. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Discover the beauty of the Philippines.
with Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Heal me, O Lord, and I will be healed. Save me, and I will be saved. Heal me, O Lord, and I will be healed. For you are the one I praise. You are the one I praise. Sing it with me. Heal me, O Lord, and I will be healed. Save me, and I will be saved. Congratulations! Nunito Tatay Dodong A. Lemchua, awarded as Cable TV Maverick, Father of Cable TV in the Philippines, given by Philippine Cable and Telecommunications Association Incorporated, PCTA, from Phil Products Group of Companies. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Balik sa Hello Cebu, maayong buntag Pinoy ug karon sa atong mga balita. Nagunas tong mga balita karong buntaga kaandam sa mga magtutudlo og tinun-an sa pagsalbar panahon sa katalagman gihingusgan sa Department of Education 7. Pinaagi kini sa nahimong long-term partnership uban ang Seeds Asia. Mga detalye sa report ni Gia Navarro. Usa sa mga gisiguro sa Department of Education 7 mao ang kaandam sa mga magtutudlo og tinun-an sa pagsalbar sa ilang kaugalingon kung maigo man ang mga katalagman sa eskwelahan. Aron mapangandaman, nakabaton og long-term partnership ang DepEd 7 ug Seeds Asia alang sa school-based disaster risk reduction. Sa mong inisyatiba, nihimo sila og training design bahin sa disaster risk reduction nga gamiton unya sa mga magtutudlo apil na ang mga tinun-an samtang itudlo sab kini ngadto sa mga estudyante pinagi sa mga leksyon kung unsaon pagsalba sa kaugalingon o sa ilang sakop sa pamilya panahon nga moigo man ng linog o bagyo sa ilang dapit. Matoy di Tomas Pastor sa DepEd 7 nga magamit ang mga nakuhang leksyon bahin sa DRR aron magpabiling luwas bisan pa man sa kakuyaw sa katalagmang muigo. So cascade na ta from one school to the other para hopefully tanan ma-reach yun nato ang training nato sa ato mga teachers from Region 7 which is kanang Island of Cebu and also Island of Bohol. Ito among proyekto human sa nang labayng mga bagyo ug ubang katalagman nga natala sa Pilipinas. Nakita sa Seeds Asia, usa ka non-governmental organization sa rehiyon nga kuwang ang mga tunghaan sa disaster risk reduction initiatives. Hinungdan nga ni abag sila uman sa tabang gikan sa Japan International Cooperating Agency kon JICA. DepEd Region 7 is very powerful and capable to roll out the same initiative that developed through this project, which is called the Disaster Risk Reduction Training Program, to other schools that weren't the direct beneficiary of this project. Ipaugusto sa pagbansay ang mga magtutudlo gikan sa napu ka mga pilot school sa rehiyon. Nakita sa Department of Education Central Office ang kamaynungdanon nini ug buot nilang ipatuman ang school-based DRR sa ubang dapit sa rehiyon. Kasi yun yung gusto nating palitawin na ang mga bata ay may kakayanang iligtas yung kanilang sarili, no? Yung para bang hindi na tayo mag-aalala
nila bilang mga guro nila, no? Kumbaga yung self-help ika nga, no? Ilauman sa DepEd 7 ug Seeds Asia nga masalbar gyud ang kinabuhi sa isig kaingon pinagi sa mga makuhang kasayuran bahin sa pagsalbar kung moabot man ang trahedya. Gian Navarro, CCTN News. Samtang Mandawi City College nakadawat og 300 ka mga lingkuranan gikan sa buhatan sa Vice Gobernador. Nagkuwang og lingkuranan ang maong tunghaan subay na sa pagdaghan sa mga tinun-an niini. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rose Sagarino. Gi-turn over kaganinang buntag ang 300 ka armchair ngadto sa Mandawi City College gikan sa buhatan ni Vice Gobernador Glenn Anthony Soco. Kauban niya sila si Provincial Board Member Attorney Olen Seno ug Malcolm Sanchez, kuyog ni Mandawi City Mayor Tadeo Junki Uwano. Ang mga bangko na palit pa sa panahon ni Soco isip board member sa 6th District nga naglakip sa Lone District sa Mandawi. Apan nadugay ang distribusyon tungod sa election ban. Gihatag ang mga bangko human mahibaw-an ni Soco ang kakuwang sa lingkuranan sa City College base sa interview sa mayor atol sa iyang pagbisita sa tunghaan. Gawa sa edukasyon, matud ni Soco nga suportado sa probinsya ang mga programa sa Mandawi tungod laki pa man kini sa Kapitolyo bisan usa na ka Lone District. All social infrastructure, any other needs of the community will be addressed, of course, in coordination with the local government units. Mas daghan ang natala karon nga tinun-an sa City College nga moabot sa 2,700, itandi sa miaging school year nga anaa lang sa 2,500. Mipasalig si Mayor Junki Uwano sa pagtukod og bagong kampo sa Mandawi City College aron mas mapalambo pa ang kahimtang sa tunghaan. Muna sila lang kung balik-balik nila, this is only temporary kay kibaw naman mo sa itong plano sa long term na to. Pero we can't do this alone. We need everybody's help, private sector, from the capital, national, tinabangay lang yung tatanan. For our students. Ikatakdang sugdan ang 7 ka andana nga college building sunod tuig ngadto sa Norquist Park. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Sa laing bahin usa ka semana nga mobilization exercise nga salmutan sa gatusan ka mga Philippine Navy reservists sa Visayas ug regular forces gibuksan sa Naval Forces Central. Paubos sila sa nagkadayang operasyon sa kadagatan aron makat-on ang mga reservists sa mga responsibilidad sa regular forces. Ang kasayuran ihatod ni Crystal Joy Felerca. Gibuksan na sa Naval Forces Central ang Philippine Navy Mobilization Exercise kun PN MOBEX 2025 aboard NFC Area of Responsibility kaganihang buntag sa Navfor St. James sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Kung diin 400 ka mga reservists sa Visayas ang mosalmot sa usa ka semana nga exercise. Ang 200 kanila nagikan sa Eastern Visayas Naval Reserve Center samtang ang laing 200 nagikan sa Western Visayas Naval Reserve Center. Matud ni Commodore Joselito de Guzman, ang commander sa Naval Forces Central, nga ipaubos ang mga Navy reservists sa nagkadayang mga operasyon sa kadagatan, kauban ang kapin 300 ka mga regular forces aron nga sila makakaton sa mga responsibilidad niini. So they will be conducting at sea pace na different, sasakay sila ng mga Philippine Navy ships natin. So they will be conducting GANEX, yung gunnery exercise, yung mga fire at sea, yung mga visit board and search. Meron din sa Sabado, yung sa Medellin, meron tayong gagawin na amphibious exercise. Dugang paniya nga dili lang kini drill apan usa kini kapag pangandam kung adunay masugatang kakulian ang nasud sa umaabot. Maong sigon pa ni Captain Francisco Cacho, ang Deputy Commander sa Naval Forces Central ug ang officer conducting the exercise, nga mahinungdanon nga makakaton ang mga reservist ilabi na nga magsilbi silang force multipliers. Because the whole of Visayas is a big part of our country, and alam naman natin na marami yung ating pangailangan sa ating regular force. So napaka-importante na yung majority ng ating mga reservists dito sa Visayas ay mapamiliarize nila yung kanilang respective roles
when it comes to reservist activities and operations. Hininamo ikatulong tuig sa pagpahigayon sa PN MOBEX ug karong tuiga ang programa nakatutok para sa Naval Squadron Reserve ug Marine Company Reserve. Ang mong kalihukan magpadayon hangtod karong Setyembre 3. Si Governor Pamela Baricuatro mo'y guest of honor and speaker sa opening ceremony apan wa kini makatambong tungod sa mas importanteng lakaw niini. Ang pangu sa Cebu Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office nga si retired Colonel Dennis Pastor mo'y nipadangat sa mensahe sa gobernador ug nipasalig kini nga mohatag siya sa suporta sa maong kalihukan. On behalf of the Cebu Provincial Government, she extends her full support to the Naval Forces Central and salutes every sailor and reservist taking part in this mobilization. Crystal Joy Felerca, CCTN News. Samtang usa ka construction worker nga na-missing human natagak sa Mahiga Creek sa Barangay Banilad, Syudad sa Mandawi, napalgan nga patay na kagahapon sa Buntag. Ang kasayuran nihatod ni Mary Rose Sagarino. Sa CCTV sa Barangay Banilad, Syudad sa Mandawi, nakita nga naglakaw sa hagipot nga dan ang usa ka lalaki sa dihang kalit kining natagak sa sapa sa Mahiga. Nahitabo ang insidente alas 5:56 kagabi. Gilayon usab nga miresponde ang barangay nga nangayo og tabang sa uban pang responder. Apan wala makitaan ang lalaki sa gipahigayon nga search and rescue operation kagabi sa mga otoridad. Kaganinang alas 9 sa buntag, nakita na lang ang iyang patayng lawas sa Holy Name Creek sa Barangay Mabolo, Syudad sa Sugbo. Giila ang lalaki nga si Ricardo Blanco, 56 anyos og lumulupyo sa Barangay Banilad, Mandawi. Suma ni Kapitan Greg Yap sa Barangay Banilad nga posible nga hubog ang biktima base sa iyang lihok nga makita sa video. Naadyo tayo makita kung sindanta mo sa footage na aman sa kung matanaw ninyo sa footage sa ang rescue operation gipahigayon sa Mandawi City Disaster Risk Reduction and Management Office kauban ang Barangay Banilad ug subang dako DRRM og Bureau of Fire Protection Mandawi. Gipasabot sa pangu sa CDRMO nga miabot sa tungang gabi ang ilang rescue operation apan kinahanglang muhunong alang sa kaluwasan sa mga responders. Rescue na to operation sa itong gabi man, din katong area manggod, usbas ka na is ngit-ngit. Din nasa uban area nga lisod, sudlon. Kay uban magagit ang subdivision, ang kumpanya, din gagmay sa kay clearance ka ng tapis kasapa ang agianan. Sa kasamtangan, wala pa'y matino nga opisyal nga hinungdan sa kamatayon sa lalaki. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Sa atong katapusang balita, gwardiya nga nabutang sa top 1 most wanted person sa lungsod sa San Fernando nga nalutsan og warrant of arrest sa kasong murder nadakpan sa kapulisan. Akusado may gitudlo nga usa sa tulo ka responsable sa pagpusil patay ni atong head sa Internal Security Office sa Azoha Holdings Incorporated sa Barangay San Isidro niadtong Enero. Dugang detalye sa report ni Arnold Bustamante. Gwardiya nga usa sa mga akusado sa pagpatay sa Head International Security Officer sa Azura Holding Incorporated sa Barangay San Isidro, Lungsod San Fernando netong Enero 23, 2025. Ang nadakpan kini sa kapulisan pinasigit sa warrant of arrest nga giluwatan sa korte sa kasong murder alas 6:30 gani ng buntag sa Barangay Pitalo sa Lungsod San Fernando. Ang akusado nga nabutang sa top 1 most wanted person municipal level ug top 7 most wanted person provincial level gila nga si Alberto Quizon Monsanto Jr. nga nailasab nga si alias Alfredo kanhi sakop sa Hebrew Security Agency nga residente sa Barangay Pitalo sa San Fernando, Cebu. Ang warrant of arrest giluwatan ni Judge Joy Brasiero Redoble, ang presiding judge sa RTC Branch 77 sa Ciudad sa Carcar sa kasong murder batok nga Monsanto pinitsahan ni atong Agosto 15, 2025 nga wala gitugot nga piyansa alang sa iyang temporaryong kagawasan. Ang San Fernando Police Station sa pagpangulo sa hipinini nga si Police Major Michael Hingoyon miumuldayon og tracker team human madawat ang kopya sa warrant of arrest batok sa mga akusado gilusad dayon ang manhunt operation. Gipatuman ang pag-serve sa warrant of arrest sa usa ka luna sa Pitalo din mao ihaga gibantayan og manampuso nila ni nga nadakpan o gidala sa custodial facility sa San Fernando Police Station. Mato ni Hingoyon nga si Monsanto ang usa sa mga gitudlo nga nagpusil patay kang Armando Cañedo alas 8 sa gabi Enero 23, 2025 sa Barangay San Isidro, Lungsod San Fernando sa diyang panahon na unta kini nga mopauli sa Barangay Valencia sa Dakbayan sa Carcar. Tulumatod pa sila ang gitudlo nga may nagpusil
sa biktima nga gwardiya usab sa oil depot compound sa Azura Holdings Incorporated nga nimutang sa mga barangay. Human sa pagpamusil daling imisakay sa motorsiklo ang tulo ka mga suspitsado paingon sa barangay Ilaya sa Maayong lungsod apan wala na marakpi sa migukod nga mga pulis sa lungsod sa San Fernando. Arnold Bustamante, CCT News. Mao katong mga balita nga nahipo sa itong kaubanan sa CCTN News and Public Affairs Team. Yung katong nakita kagahapon sa itong mga balita sa Sairi 47. Unya, napamantay gamayng oras attorney. Ato sang hisgutan og unahon tato imuhang topic sa Sumpay topic nga ko. Okay. Oo, So kining naalagi hapit usa ka milyon. Actually, layo pa sa ka billion di ay 757 million pesos nga project sa DPWH dinhi sa Dakbayan sa Sugbo, tinguha ni Mayor Nestor Archival nga ipahunong sa ni kay matod pa ni Archival partner nga kinahanglan sa kuno niya i-assess, kinahanglan sa siya makig-meeting sa mga DPWH kay uban ani nga mga projects sa DPWH wala may coordination with the city government. Mausad ni ang mga yango-ungo partner sa ubang mga LGU sama dito sa Quezon City, Las Piñas nga patuyang ra man ning DPWH og implementar nga wa pa din nakakuhag mga permits from the city government. Gi-bypass kuno sila. Dire wala hinuon nag-mention si Mayor Archival nga gi-bypass ang Cebu City government partner pero matod niya kuwang kuno og coordination with the local government authorities. Kay of course partner kung mag-implementar kag mga dagko nga proyekto within a city as big as Cebu, of course affected ang traffic. Sama na lang aning iyang gi-mention partner sa Banilad, ambot kung unsa ning project pero naa kuno sa Banilad, gisaway ni sa mayor kay ang contractor kuno ani ang wala man kuno nakig-coordinate sa city government. Maunang kanang project ka karon doon na kunoy traffic congestion diha sa Banilad. Unsa man nga partner sa JY Square sad kuno dapit sa JY Square doon na say project ang DPWH diha nya gidali kuno nig kuan implement nya karon temporary suspended kay again wala lagi kunoy coordination sa mga otoridad gikan sa City Hall. Nya didto sad sa Beverly Hills, doon na say proyekto. Nya giingon sad nga potentially maka-apektar sa flow of traffic didtong dapita. So mo ni karon makig meeting sa si Mayor Archival pila ni ka project, I think 21 ni ka projects partner. Ang flood control projects na iyang gipasabot. Mga flood control projects ni siya partner nga currently pending because of a comprehensive assessment quote-unquote gikan sa mayor. Sa North District, 272 million worth of flood control projects. Sa South, 479 million. I think I know what he meant kanang sa Banilad kay naa na dira atubangan sa Country Mall attorney. Mausad na akong pangutana ganina kay maka-cause man siya traffic ka naging padungkat Talamban. So diha sa Country Mall atubangan duha man na ang daan padung Talamban. Taud-taud din na ilang gi-scrape ang daan. I don't know why, no? Nya nasla giayo sa kilid but wala pa and then asa bag-o karon diha sa Kasambagan dapit sa TESDA. One time good nga na ako gitambungan. Murag ako'y na problema kay nikalit sa way advisory ilaharang gi-blockingan ang dalan. So nituyo ko baligikan ko waterfront imbis muli ko kog TESDA padung Banilad. Nituyok na ko diri si CTN. Ayala. So tinuod sad na iyang point no nga kanang wani coordinate sa LGU and this is important especially in high traffic roads like Banilad and Salinas Drive. Kay kung di siya kag pangkawt din ha niya, di ka mo inform sa LGU, dili makahimo og alternative nga traffic scheme ang kuan ang mga naanad na gid ang CCTO. So syempre ang magproblema ang mga enforcer ug ang mga manakayay. Muna karon ang mayor partner gusto niya nga dunay mga stricter guidelines ang DPWH moving forward as to sa ilang timeline kay matud pa nimo diba dugay-dugay na ambot na follow ba kani mga timelines. To me attorney importante na nga masunod gyud kay naambi na ibutang sa ilang TARP niya expected date of completion ba na I don't know the exact term but ilang ibutang. But most of the time mga yat-yat na lang na dinhang tarpaulin wala pa nahuman ang project so who is making them accountable. So to me that's one thing no accountability kay kinahanglan gyud na mahuman sa saktong oras kay kung di na siya mahuman on time attorney ang ending ana
the further you delay the project, there is a tendency nga makuan sila sa budget kay mo increase ang presyo sa mga materials. Then, Tinuod, mayon na sila, inflation. nakuwangan, mag-request na sadta, di ba? So mo na including aning kuan pag-deploy sa mga traffic nga enforcers. Kana ganan ko ana. Dapat na sila kanumdum ka atong time nga si Tami Osmeña niingon. Kung ang imong truck whatever it is maabilya sa SRP unya makakosyag traffic bayad ka. Dapat mangita kag paagi kay bitad di ba? So karon kaning kang nahun-unaan ni Mayor Nestor Archival, kung ikaw kontraktor na kay building, whether be it along the road or na ay potential to create traffic problems, you should have your own traffic enforcer and it should be trained by the city. Correct. And more apart from that partner, dapat mag-install sa kadihang mga warning devices. Yes. Di ba required ba na sa building? Sana building whatever code or traffic something. code, building code, appropriate warning devices, assignment of personnel to clean up construction debris kung may mga nangatagak diya. Yes. O public posting of project details. Pero kanang inaana attorney like kanin Banilad no. I think it's also the responsibility of the barangay to inform the LGU kay kamo may under sa LGU. Kamo may naa diha. Unya, kamo man ang mupirmaan ng mag-start of project. Most of the time there are projects nga mga inag-clearance sa barangay para nako if you as barangay captain you will insist nga kanang dili ko mo pirmaan ni until such time that you present to me an entrance and exit nga di pareha. Kay mas para nako pwede din na partner. Ka diskresyon na sa kapitan yes, no kung kay para nako pananglitan high traffic area kanang leading to Maria Luisa dagkag sakyanan ang mga tao na sa kabalay tagpila ilang sakyanan murag inana ba. So, kung ikaw ka diya sa gyud sa agianan, there was one that ningon gyud ko. Please, I'm not an engineer, but please put up an entrance and an exit nga di parihas kay matraffic ang mga tao. So, musud ka diri gawas ka spikas, dili kaayo inaana kataas ang traffic. So, moingon sila kap, what will I do? Find a way. And then nasa siya gihangyo nga silingan di masad mo sugot ang silingan nga bakbaka na imong kural anha lang akong exit di masad kay wa nagkinahanglag kwarta siguro. But the point there is the barangay captain knows. Yes. So kanang kapitan Ros Banilad kasi may kapitan Ros Banilad din ha. Kanang suti sa dang mayor. Textmate mo ka mo. Suti pod para makabaw pod ang mayor nga mao ni ang projects din. Same with sa kanang kuan sa Salinas. Pero kung DPWH ni, tinuod na attorney nga, ang DPWH nagyoy tendency nga, padayon lang may kay DP man ni. Di man ni barangay national project. Di man ni barangay budget. Di pero dapat in consultation man na with the local government unit. Ang mga national projects. So mo na atong tan-awon. So let's see, makig-meet man kuno si Mayor Archival with the DPWH. I hope sad no nga pikhan sad ngadto kung dunay angay pikhan aning mga project ka partner niya. Yes. Nanara ba ko ako nadunggan nga chika. Diya sa mga community charis. Unsa naman sa mga nikatap. DPWH. Nara ba ko nang hunaw din ha sa DPWH nga dili to ako katong ni circulate sa Facebook ha nga kanang grabe kay lifestyle mahalon kaayo og mga gamit. Dili to ako. Pero ang mga tao wa may nag-accuse nimo. Anong lagi ayaw sa deny. Murag defensive ra sad si engineer. Dili to siya engineer, actually attorney. Attorney. So mao na siya. Ang custom sa Bacono mag-check sa kaning mga high-end nga mga kuan, mga sakyanan atong mga Discayas couple partner tanaw na to. Ay sus, karon na lang. Wata na ninyo kanang di pa ma-viral, mobilit ta. Tanan apilay ninyong kaugalingon kay mga lami be kay mga sakyanan mga lami din na partner. Oo, perting mga mahalon na. Yeah, every month. Pabor. Every month, every year, every quarter mag-ilis. Maximize ang tanang mga lifestyle check. Oy, kay kamera ba pag barangay level rami dinius biya kami mo submit. Sa salin the letter yun. Bitaw. Okay, so nya balik sa Tagoro partner kay ato sa ning palabangon ang pipila ka mga pahinumdom ni Ate Inday nya sa atong pagbalik mga dugang paghisgot-hisgot. Please stand by. Hello Cebu. Hello Cebu. Maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Discover the beauty of the Philippines.
with Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Looking for the best internet deals in Negros Oriental? Field Products Negros is here to bring you fast, reliable, and affordable internet with plans made just for you. For as low as 899 pesos per month, enjoy speeds of 50 Mbps, perfect for streaming, working, or studying from home. Need more speed? No problem. Get 100 Mbps for just 1,199 pesos. 150 Mbps for only 1,499 pesos, or our fastest plan, 400 Mbps for just 2,399 pesos per month. Plus, you can add over 100 cable TV channels to your internet plan for just an additional 100 pesos per month. That's entertainment and lightning fast internet all in one. Enjoy no installation fees and start today with a 1,000 peso customer deposit. Call us now or visit our website to sign up with the Field Products Negros. You get internet that's affordable, reliable, and local. Field Products Negros, bringing you closer, faster. Call us at 0917-631-5240 or visit our website www.fieldproductsnegros.net or our Facebook page, Field Products Dumaguete. Subscribe now. Sorry ma'am, na-late ko. Nangita pa mong ko para internet sa kong anak ma'am. Ay wala na yung problema. Pag sinisibo. Sinisibo, sinisibo. For your internet connection. And for the signal of your cable TV. So fast and straight, the transmission to your home. Sinisibo. Sinisibo, sinisibo. Offers you to have fiber optics. For your viewing experience, perfect and clear so far. So great and affordable for you to enjoy. Sinisibo. CEBU Television Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet bundled with fiber to the home cable TV connection. CEBU Television Network Incorporated, with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. And affordable for you to enjoy. Sinisibo. Heal me, O Lord, and I will be healed. Save me, and I will be saved. Heal me, O Lord, and I will be healed. For you are the one I praise. You are the one I praise. Sing it with me. Heal me, O Lord, and I will be healed. Save me, and I will be saved. Hello, Cebu. Hello, Cebu. Maayong buntag, Pinoy. Maayong buntag, Pinoy. Maayong buntag, Pinoy. Balik ta sa Hello Cebu, may buntag Pinoy.
Pero kay nag-chika, wala commercial. Dagag kini magkatamis lot good. Daot siya ni mga katamis lahat. Don't forget to click like and subscribe. Nya, unsay imong kuan diha bala pero buntaga. Ay, balam kuya, wanta knockout punch man to ang Okay, atoy padayon so, na. Gahapon ato man tong gihisgutan no, pag break gid sa balita ato din gipahibaw ng girilibuhan. At first nagtugi ta fake news man siguro ni. Kasi how could you relieve someone nga who did so much, no? Without any warning signs. But apparently it is true. It's been confirmed even yesterday pa. But karon as we said yesterday na may bawaan na within the day unsay rason. So ang rason di ay nakasugat sad siya laing higante nga tighunghong sa dunggan sa presidente. So si General Nicolas Torre III kanang ang uban moingon basig kanang wa siya nag-expect ani kay murag shortest term 3 months or less. Kunya kay numduman no sikat na siya kay kontra kay siya sa mga DDS and all that. But suddenly kagahapon kanang gidilibuhan siya sa presidente, so naningog sad ang mga DDS sa tanawa resulta na naunay ra ka ang amo mo na giingon nga bisag unsaon pa nimog tila sa lapalapas imong amo di gyud ka kuan mga anak nga storya ba karon mo isa man nya karon ang ninggawas nga storya is because nilapas siya. He was overstepping his authority matud pa unya kaning nahitabo kay nakigtigi di ay yung siya ni Interior Secretary John Vic Remulla kinsa mooy say kuan nagdala sa Napolcom. So remember ato ning klarohon kay di man tanan familiar ani PNP ka, even if you are the chief, you are still the PNP, the organization itself is still under DILG, which is can be led by civilians, not by necessarily in the police force. So because under man siya sa DILG, ang ending, nagtigi day sila ni Interior Secretary John Vic Remulla. In fact, si Remulla niingon nga si Torre was properly informed sa desisyon sa presidente ug matud pa ang nahitabo murag resulta gahapon natoy gisend si Dennis nga chat with another police man ba nya so may giingon ni ka walang nato gisulti kay syempre it was private conversation, it was for our consumption but apparently it's true what was said in that chat no nga kanang naa siya mga naligsan kay dunay mga wa na kauyon kay dunay siya gipang balhin gipang reassign nga mga tao no sa ubang mga dapit unya gibadlong siya sa Napolcom nga dili na maoy mong gibuhat kay kanang mga inaanak nga level nga movements need na og murag approval na mo. So matud pa wa man siya ni patuo. So mo na ni ending ron. Well, sa press conference kagahapon dito sa Camp Crame niingon si Secretary Remulla nga si President Ramos President Marcos quote unquote made the difficult but necessary decision to relieve Torre of his duties. The president believes that his national security apparatus must always work within the framework of the law. So this is to me mauni ang dirira ang laay. Must always work within the framework of the law. Di ko na sayon but mauni ang gihimo in the national interest. And that the president is committed to ensuring a unified direction and collaboration across all areas in his cabinet, particularly those responsible for delivering security, peace, and order. Sa dingi pangutana og kanang pagpasabot sa desisyon ni Presidente Marcos niingon si Remulla nga we are a country of laws and not of men. That the institutions must be larger than the people who run it. And in this case, the president saw it necessary that the institution of the PNP and the NAPOLCOM or the National Police Commission be upheld as according to the spirit of the law it was created. Wa niya gi-specify but iyahang gi-mention nga nagdumili si General Torre pagtuman sa order sa NAPOLCOM to back down with his recent reshuffling of top officials of the organization, including those leading the PNP command group. The Secretary of the DILG deferred to the Office of the President to explain the reason luyuan ang desisyon ni Marcos. So, syempre, guilty kay sa mga tigbalita. Ug nasayran nga ni atong Agosto 6
Si Torre ni-issue og order nga nag-reassign sa 13 ka mga opisyal sa PNP, lakip na niini ang pag-swap sa mga posisyon nila ni Nartates kanang naglingkod ron ipuli niya. Nga kaniadto mo ay second highest official as Deputy Chief for Administration. Pero gi-reassign niya. Yang gi-reassign, nagpuli sila ni Lieutenant General Bernard Banak as Area Police Command Western Mindanao Director. So si Nartates ug si Banak puros ni mga member sa PMA Tanglaw Diwa Class of 1992. Tungod sa gibuhat, ang Napolcom niluwat og Resolution number 2025-0531 niadtong Agosto 14. Gimanduan si Torre nga bawia imong order i-recall to. Matod sa Napolcom nga ang mga designation ug mga reassignment sa third level officer nga nagranggo og colonel ngadto sa general nga tanan mga presidential appointees require confirmation by the Commission on Bank, where Remulla, as DILG chief, sits as its ex-officio chair. So sa laktod pagkasulti, nagtigi ilang powers ni Remulla. Si Torre Manggod, wala ni didn't budge. Wala siya nanumbaling, gidedma ang order sa Napolcom. And so makaingon ta order sab ni Secretary Remulla, no? And even received statements of support from the PNP's regional offices and police units, as well as alumni of the PNPA. Sa usa ka briefing ni atong August 18, he downplayed the situation and said the administrative conflict had been closed and resolved internally after a dialogue with Napolcom. Matod ni Remulla ni padayon si Marcos sa desisyon bisan pa man sa kanang pag-abiba sa mga supporter ni Torres within the PNP nga ipabilin lang siya. Matod ni Remulla, this is precisely why we are doing this, because we want to take politics out of the equation. When you have issues arising, you must resolve it according to the rules of the institution. Matod ni Remulla nga si Torre walay nalapas nga bisan unsa nga balaod ug walay bisan unsa nga kasong administratiba o kriminal nga ipasaka kaniya. It is simply a choice of the president to relieve him from his duties as PNP chief. Matod ni Remulla siya, si Marcos ug si Torre nagkahinabi na several times kabahin aning maong sitwasyon. Ningon siya, the conversations are very candid and there is no intensity to it. So kung atong sabton, walay pa naglalis, istorya lang. And it didn't lead to anything more than conclusions after that. The president, Remulla said, was very fond of Torre. In his brief tenure as PNP chief and even before as CIDG, Torre and the president have a wonderful and productive relationship. However, pero what could have been better than the PNP chief? May sige lagi kag ingon hatagan siya post. Pero asa man siya laing maing laki nga murag diha man siya ni sikat sa iyang pagka-pulis. So karon dili man siya PNP chief. Correct. So ang uban ni ingon nga unsa naman ning pagkaunsa kanang gi-mention special mention man gay ni siya pag SONA. Kay gitawag siya latest sports icon human siya nakadaog by default after atong ilang boxing one na dayon ni Baste. So matod ni Remulla, ang presidente may keep Torre in government after his relief. So dunay mga nanggawas nga chika basig tagaan siya cabinet post. But remember, ang iyang pagkarelibo is si PNP chief, wa nagrelibo sa iyang pagkapulis. This is, wala ko may administrative, criminal, or civil anything. Case against him. Di na lang ikaw ang chief. Yes. But then again, wouldn't that be considered a demotion? After ka gibutang sa topmost position and then all of a sudden, di na pod. So, I don't know kung ni-issue na ba siya statement, murag wala so pa man. far wala pa partner, pero ang mga rason nganong kani si Nartates mo ay napili partner kay when the decision to replace General Romel Marbil kay nahuman naman iyang term at that time last June, ni float na sa DNA ang pangani Nartates as one of those. Kay of course, matod nimo ganina senior man dai siya partner. So muna si General Nartates pa matod ni Remulla has served the PNP with distinction, with honor, and with integrity, and the President, while ruminating through the papers and qualifications, iyang gipangtan-aw dito ang mga dokumento sa mga aplikante, nakita niya nga si General Nartates kuno was best qualified to be the next Chief PNP. So if this is a move partner nga mas matod pa nila, mas makapa-unify sa
PNP o sa civilian authority sa DILG o sa Napolcom, then why not, partner, no? Kaysa di man sa taganahan anang ang atong kapulisan is divided, pero makita nato kinsa gyud mas powerful dito sa presidente. So kana mao nay kuan, mao nay kanang pangutana ug unsay may tabo ana ron. Unya ug unsa sad ang kanang padulngan. Ang sa padulngan. And Ang then uban ni ingon he might be made kuno chief of kanang flood control czar. Ana flood posible control kay murag nindot sa kay napaminawon isog na. kuno. Pero ang ako sa aning kuan, partner, naa ba kahay nalipay sa development nga tuwa karon sa Netherlands. May ba paus na gyud sa ba pwede na ko muuli. Pwede na muuli. Dash. Kanang pwede na ko muuli aron wala na di na ta maglali sa ning humbak kanay daghang humbak sa Pilipinas ana no. Posible ba ka ha? I don't know. Pero ata kay ba unsa say labok ani ni Tates kay senior na sa daban siya, and of course the expectation sa katawhan sa dili lang sa iyang mga bosses o sa iyang mga amo, taas ang expectation sa kay kuan man kitong murag medyo ang mga nabuhat ni Torres sa una iyang mga na sikop mga high profile sa di siya basta-basta. Di basta-basta. Unya makitaan sa nimo na kanang number one man gyud na sa kapulisan good is to obey orders. And when you say obey orders, you have to obey orders from the commander-in-chief, no? Which in this case is the president. So, even if maingon kag tungod tong Rimulya, kay sige siguro reklamo nga to, press nice, sige ko pahaba siguro nagpahaba. But nagpabili ng kamatuoran nga kung imong tan-aw ni nga sitwasyon, mas bugat ang mga Rimulya kaysa ni Torre. Pero para nako the best way for the president to deal with this nga kanang di lang pud masilo is to give Torre another juicy position in the cabinet where his kanang kuan will be very effective ang iyang kaisog ana. Okay, take advantage. Nasa na threatened sa moves ni Torre because kanang he already gained a lot of support from PNPA and it was seen as out of the usual kay as we said ni siya. He is the first PNPA na nahimong PNP chief. So medyo doon ay mga natandog siguro, doon na say mga systems in place nga naukay, especially sa iyang 5-minute sa to response. Unya ang uban ni ingon sad siguro nga feel naman sa kay niya nga siya kuan labaw pa mas presidente. Well, regardless of whatever, depende. That is for the president to say so. Yes, and it still remains kanang up to the president whether or not kanang salig pa ba ko nimog di ba or para nako effective na ba kadiyag di ba. But the president has to act on this fast because it's not a good look for him. Correct. And I don't think this is an issue of loss of trust and confidence. Yes, it's more of kanang kuan gyapon siya, salig gyapon presidente siya but murag internally lang there's a problem, so murag the president has to intervene. But it's also showing a crack in the Marcos administration when your top officials are bickering and you choose one side over the other. Correct. Plus, it also is not a good look for him, especially with the record of his dad nga naay martial law na mga kudeta and then you hit the top man of the PNP. So how will it affect the morale of those under him, those who might have liked him? Remember, it's not just PNP but also CIDG. As you go up the ranks, you meet a lot of people, you work with a lot of people. Not everyone may like you, but there's always a huge possibility nga nasad kay supporters. Kay supporters. And then kaning imong giingon ganina nga atagan siya juicy position sama sa katong imong giingon nga flood control czar. Kung flood control mag-abot yapon sang Rimulya. Well, I think he would even be effective kung mag-DILG secretary siya. Kay diba kinahanglan mo guna og operational manager. Pero asam sad si Rimulya ibutang. Mao na. So kana siya no, mao nay kanang to me mao nay mga tan-awonon og bantayanan. Plus wala pa tanit nakadungog ni Torre nga ni tingog. I'm sure he will take the rota nga to follow orders lang ta kay mo maginatong career as police. But bawal sila ana.
para nako to be a fly on the wall in his unsa kay mga office right nahitabo. now, di ba? Kanang di pud na Pagka-marites easy lang for gina him, nimo no? partner. Imo lang Yeah, ingnon nga fly on because the wall. there are a lot of things that you say in interviews, but that's not the same case as when you are in your office. So I'm sure nga ang mga group chats sa mga PNPAers versus mga PMAers are very active now nowadays. So ato active nang gani ang atangan. mga group chat sa mga media gani. So I always man ang mga group chat sa media pinakauna na nga kuan. Pinakauna na nga makahibaw gyud. Pero katong akong giingon nga kani nga hitabo bantayanan sad og unsay epekto ani kay depende sa unsay buhaton sa presidente. So kana siya buhian lang sa tanas tore samtang wa pa siya ni sulti. Ari sa ta sa Capitol kay naay good news sa ka Capitol. Nag-hire na sa ang Capitol og 158 ka mga bag-o nga nurses nya 13 ka mga doktor alang sa mga provincial ug district hospital sa lalawigan sa Sugbo. So kagahapon gikuanan nila gipaila-ila publicly in an onboarding ceremony ang tawag, onboarding ceremony. Before sila i-deploy dito sa lang tagsa-tagsa ka mga deployment areas partner, nya kagahapon matud pa ni Governor Pamela Baricuatro nga iyang kuan gyud niya urge niya ning mga bag-ong batch sa health professionals, mga doktor nga may unta nga ilaha jung alagaran ang mga Cebuanos wholeheartedly. Nya gipahimangnuan sa ni sila partner nga kung magkuan kuno sila, magtrabaho kuno sila dito sa mga private sa mga public hospitals nga they do their duties with a smile. With a smile partner. Smile while your heart is aching. 13 ka mga doktor ang gi-hire, 2 ka mga internist, 1 ka anesthesiologist, siyam ka mga general practitioners. Nya ang tuloan ni nila adto ni ma-assign sa Camotes Islands wherein matud pa dunay dako nga panginahanglan sa mga medical professionals o dunay urgent need. Sa mga nurses pod kamo diha nagpuyo sa Balamban o mga silingang mga lungsod na moy bag-o nga 14 ka mga bag-o nga nurses sa Bugo City, 20 sa Karkar City, 11 Danao City daghan 25 kay Danao City mao ning katong mao ba ning sakay-sakay Sugbo, suri-suri Sugbo. Ilang gitigian ni kuan ni Duke Frasco, Congressman Duke Frasco. Badyan 7, Bantayan 13, Barile dunay 7 ka bag-ong nurses, Daan Bantayan 5, Argao 8, Pinamungahan 5, Sugod 6, Manglanilla 3, Malabuyok 4, Oslob 12, Camotes 11 ug sa Tuburan dunay mga 7 ka bag-ong nurses. So this is a welcome development again for all it's worth. But let's see kung makita ba gyud sa mga pasyente didto nga dunay kabag-uhan sa mga serbisyo. Yes, pinaka-importante no. I actually also want to see this, attorney, kay before nakinumdum ko, reporter pa ko covering this. Ato nga time mao tong nagsugod si Governor Gwen og kanagay outsourcing sa mga medical personnel. At that time, attorney, ang rason sa gobernador is magproblema ang hospital kung mo-absent bisag usa lang kaadlaw ang doktor nga kanang inani nga sa taba plantilla. Before to gi-outsource, mo-absent ang doktor, mo bakasyon or ang nurse or whatever, nga problema ang mga tao kay wala kaatiman. So mo tong naabot siya hunahuna nga mag-outsource siya kay at least og waang usa, the agency can just send someone else. But apparently, dili siguro to maayo, dili siguro to enough kay mo may yanguong sa mga tao. So then I'd like to see how the new governor does this. Kay if this can be done today, what was the difference between today and at that yesterday? Time? No? And so karon sila, these are hires gyud sa Capitol. So sa ato pa dili ni outsource. Dili siya outsource, hired gyud. Hired. So then they would also be kanang nasa like katungod sa mo file og leave, and kung wala sila kinsa pod ang support kay mo ra batoy problema dito sa Karkar. Recently, di ba, katong ni leave or ni out of duty na ang katong assign nga doktor, so wala man kunoy walay mo puli niya ba. So mo na
despite these numbers, matod ni Dr. Nikki Catalan, Anak ni sa gobernador ha. anak sa gobernador niya, dayon public health consultant sa Capitol, ingon siya nga these are still a fraction kuno of Cebu's actual manpower needs. Dili pa gyud ni enough Di nga panitanan. di panitanan. Pero at least makasapar-sapar sa panginahanglanon. So ato ning tan-awon kung ang wala na ba tay mga makitaan nga mga post sa Facebook nga gov ang amo adiring kuan pasyente wa gyapon na entertain gov wala gyapon may nakapalaboratory mo anha lami sa syudad. Tanaw na to because from the time nga nilingkod siya hangtod sa mahuman yung termino kaning mga inaani nga mga concerns if naamang gani gihapon di na ra ba na nimo mapasanginlan ang previous administration kay ikaw na may naglingkod karon. Tinuod. So, well, that's part of the governance and let's see kung unsa unyay mga developments ani unya as we go on. So, tan-aw nato kung maayo ba sad ning scheme nga ang Kapitolyo mismo nang hire unya kining may unta nga dili ni sila mang-resign no kay karon para ba contract of service pa dai ni sila dili imday ni diretso regular kay na may mga plantilla positions iuna tong mga seniors usa daw. So karon dun ni sign ni sila mga kontrata. I hope nga after the lapse of the term of this contract di sila mo resign kay murag na trauma na sa. And I hope sad attorney nga og madelay gamay ang sweldo di sad sila motagam. Kay gobyerno ba delay gamay. Dugay ang bayad, dugay ang dako. processing, delay. Delay na lang. Niya di ta madelay. Tay oras kita na madelay ani ato sa ipadangat ang giandam ni Tatay Dodong ani pulong og kinabuhi. Ang pulong mo ang diwat sa dalan ko. Pamati ka mo, ako nagpadala kaninyo nga sama sa mga karnero ngadto sa panahon sa mga lubong. Busa kinanglan magmaigmat kamo sama sa bitin ug magbalumo sama sa salampate. Kini ang gisulti ni Jesus diha sa Mateo 10:16 ngadto sa mga apostoles. Unsa may iyang ipasabot nini? Kung datong pamalandungan, kining maong sugo ng kinanglan og balansi sa unang una. Ang bitin maalamon ug lantip kayo ang mga mata. Dali nga makaton. Samtang nga sa lampate, usa ka inosente ug malumong nga mananap. Atong hinumduman nga ipadala kita niya ngadto sa panon sa mga lubo aron kinanglan magpakakarniro usab kita. Kung dili kita makamamubalan sa atong mga kinaiya, lagmit ka madala kita ngadto sa kalibutan. Kung saan itong pagsangyaw bahin sa ipamulong ni Kristo, kung dili kita kamaw mo paubos, mo kini ang unod sa atong panultimo. Kitang tanan gipadala aron pagsangyaw sa Ebanghelyo diya sa atong trabahoan, sa atong mga silingan, ug ngadto sa mga estranghero. Maigsoon, mao kaniyang pulong nga maghatag og giya kanato karong adlaw. Magampo kita sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Lamit mo nga mahal. Nangayo kami nga imo kaming hitsason sa among pag-alagad kani. Himuwa nga magbalampuson kami sa among tahas dinis sa imong hinimong kalibutan. Ayaw itugot nga madala kami sa litag kadto sa kagitgit. Naunta kanunay kami naas sa imong kiliran. Kining tanan among gipangayo pinagi sa imong bugtong anak ka si Kristo. Amen. Samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Pulong kinabuhi ni Tatay Dodong Limshua mo'y nagtapos sa atong tulumanon. Dagang salamat sa Philippine Airlines. Thank you Archbishop Jose Palma, Nanay Diana Lim Chua ug kang Tatay Dodong Lim Chua. Thank you Sir Dennis Tabar, to mga kaubanan sa TOC, Sir Robert, Miss Inday, Sir Matmat, Miss Mabel, Miss Joanne. Sir Michael, Sir Rodel, Sir Raymond ug Sir Ferdy, salamat.
Salamat sa iyong pagpakiguban. Ako si Maluin Ocando Tabar. Ako si Attorney John Destacamento. See you tomorrow sa programang Hello Cebu, Maayong Buntag, Pinoy. God bless us all. Hello Cebu, maayong buntag, yaksunta ang kahayag. Usa ka pagtuo, usa ka tingog,